Hello guys, mabuhay. Kasara ni mahitabo ning pagbati nga kusog nga bisag digyud madala naara ko'y kabuga di lang gud na tutalion sabay lang yatas panahon ayaw na lang og palayo kay ikaw ra ang tumong talag saon nga higayon latason ang tanang mga hagit o kaguol. Kami nga kayo sa inyong tubadi ang mga gaw. May na kay layo sa sakit. Okay ra. Okay ra yun na gaw. Bahalag magkaigit basta di magsakit gaw. Di ba gaw? Tapos ako yung agaw diri oh. Uy, taba. Kung paigo, mambot sila ni agaw. Uy, may aoy gaw. Nagkadugay nagkaduol dili taangay maguol nag-inusan nga rason ni ining bugtong pahiyo ayaw na lang og palayo kay ikaw ra ang tumong talag saon nga higayon latason ang tanang mga hagit o kaguol sa imo ra gyud ko paingon ug sa tanan nga panahon andam kong ihatag tanan mong gidahom pinaagi sa gahom ning gugmang talag saon. Ate atuan ka dyan.